Sa cellphone video nga kuha ni Beverly Cotain, nangatumba pa ang mga punuan sa kahoy, nangawalis ang atop sa balay ug naa say balay nga naguba. Sa Facebook post ni Cotain, gisayangan siya sa mga residenteng nagpundar aron makatukod lang og balay pero giguba ra kini sa hangin. Sumala ni Bernardo Tayong II, ang MDRRMO Samlang, Cotabato, bandang alas 4:30 kagahapon sa hapon, mingit-ngit lang og kalit Samlang na naay dalugdog ug dunay kusog nga hangin dala ulan. Yung mga 4:30 ulan bigla from early morning hanggang hapon na masyadong mainit. Then last night siguro nasa 20 to 30 minutes. But ang problema doon, merong malakas na hangin saka malakas na ulan. Then after nung mga 5 o'clock, we receive already calls from the barangay and maraming houses ang tinamaan nung ipo-ipo na dumating kapon po. Subay sa assessment sa MDRRMO, 153 ka mga balay ang naguba, 22 ang totally damage ug 2 ka mga residente ang nakahiagom og minor injury. Sa base nun sa 153, nasa 16 barangays. Ang mostly na mga barangays na maraming tinamaan, nasa 4 to 5 barangays only. Naghatag dayon og pagkaon ang lokal nga gobyerno sa mga apektadong residente. Gipasalig sa MDRRMO nga mohatag sila og construction materials pinaagi sa LGU, hilabi na sa mga totally damaged nga mga balay.